Kung sa may problema sir, char. Ray. Guwapo. Yeah. Magandang dilag. Nice. Welcome to Tops. Hi. Soro na po tag Tops, guys. So mo ni ang Tops. Sawa pa ka dire. Soro na mo dire. Nindot siya, guys. Lingo pa man. Bilang ta magdugay dire kay balik na to. Ngapa tayo matuan? Tikit. Yes, hi, good afternoon. Kinaan mo maning ba sir? Kanang kung sa may problema sir, char. Pwede mo yan. O, palubad ng drone. Fill up ng tag-weaver na sir ha. Bye. Magandang dilag. Nice. So, di lang kayo first time pa na ako na rin dito sa Tops, guys. Ikatulo na siguro ni. Kung gikuyo ka na kong ka-amigo. Ray. Guwapo. Ray. Guwapo. Follow na siya sa iyang Facebook page, guys. Thank you. Si Noel. Ano siya ano? Noel. Explorer. Noel Explorer. Ay, ako lang iikwan. Oh, nindot kayo, brad. Pero pa rin, ayun, anong dit, napamatay lang nga tuwan. Hari na ikaw eh. Oh, okay na eh. Kung kayo ba sa naman, ano na yung drone mo? Gago! Asa magduha ron? Ganang tao eh. Oh, Domingo biya. Sakinan, ba na ni brad? Ha? Sakinan. Wala. Ay, gumabalik. Okay na kadali, brad. Kaya kayo itong pagari. Hablok ka, di man yan, ay nagipalayo. Ang dali naman ka uli ang drone. Kung pa yun ah. Nya, sayang ato pagari diri. Ha? Asan ba na kayo? Kiri na tayo. Lingkod lang ta, lingkuranan ta. Ito tao? Oh, ta. Ato lang lang pagkuhan ng picture na nila ya. Mag-picture pa na sila. Sayang magay kung kita magkuantot na tapos dali. Oh. Oh, ano ra? Dito, dili na dito. Oh, man ani ra? Kanang ulan ko. Piritas pa na. Yang ibanog. Lubot ko. Laro dia. Lubot ko di eh. Oy, lubot ko na nay. Ako daw po ko. Lubot kita di oy, sayo nga makauli kitang tahat ani. Sino ba? Iya na sila. Tara na, pabalik ka. Saka na sad mi sa taas, guys. Sa tops. First time na saka di sa taas, tops.
Alak kagiganahan. So, sakar sa tas kinatasaan dire sa tops. Balik po ta diri, mag-video po sa bus. Nakadagagin niya. Dinya gud. Ato lagi dito. Kanais ba dire? Paliw tag follow ang iyang Facebook profile guys. Noel Explore. What's up guys? Surprise. No. Brad, kamu doon dito, Brad. Oh, Kamu doon, Brad. sige Brad. Desa barang. Uli nami guys. Ato nami sa sudad, balik kami sudad. Di namin magpabukid kay tugnaw diri guys. Mag-ayos ang hangin. Brad. Ana, nalingaw na. Taog nami guys. Ay, tayo sa kayo, di ba? Kaya video sa ko. Mauli nami guys. Tugnaw na. Puro nagkaulan nun guys. Babay na stop day. Gago!